Asa kagikan oy? Asa kagikan? Dako, rabiyag dayo dako makikagtiyan day. Datong bulak nindo taon sana asa kagikan. Ay to, nakakuan ko na nagkuan ako regalo para hatag daw nimo. Kinsa man? Ato, Sa silingan. Chur oy. Lagi. Tang daw. Oh, Unsa man na nas baldi puto na? Unsa man na tubig? dili. Unsa man? Apa di papa naman daw nimo? Chur day. Kinsa mas na? Ato dapat tayo ubos sa lalaki. Eh. Okay. Ay, tarong oy unsa man na? Okay. Na. Right. Hala. Na. Na. Hala. Nalaghan pang lamas. Itago ang manok kay manok ako para kuha gining lamas ah. Hala, latan tani day. Sama ni. Day. Ini pagid sa day. Ha. Pwede ba daw? Bailuan daw kaniyang manok. Nabuang-buang. Dong, okay. Lisa. Lingkod ya, lingkod. Usa man day. Say day. Manok na. Ikaw ihaw, anak. Ay si tabi-tabi ha kay ah. Apil ka mga pila ka kaon ani. Ulor ba mo ha? Ana. Patay ko. Ito. Eh, sa pa to. Maghaba kay ka ah. Kita gindam sa tawag ng barangay ani ba? Maghaba ka. Ay dito ko sa ba? Kay mawala hilom lang. Na. Maghaba ganit ka. Kung Tanawa dong. Kaila ka nang kinsa na manok. Ha? ay kay Guniti ikay ihaw dong para ka nang kuan ba? Ako rin tigay, di ka gulgul kay May nang siguro tanga dili sa butog. oh, may naman ni guro tag di ka mutugan. Kay kung mutugan ka ah, kita mo punduha balal andoy papel. Kay kita buha ka gulgul, kinali. Tom. Sige na. Gila yun. Ay tigay kang kuan niya. Amo pwede man ni lubot. Dong, okay ra ka? Di ka mahadlo? Ay kay ko katawa ay hindi ko kanang kadungog. Uy, di ka mahadlo. Tarong pa. Dahil mapriso mo, dahil ka man tuwa lang sa alay. Alam po kung di siya po iya. Dong, pagdali. Sabi ang gangan-gangan. Uy, Dali dung. Ay magsabi kay iyo tag manok ha. Kay matakpan ta tagyan ni bangan ka na. Ay di tigil kang kuan niya. Mo ganara man dung. Nagilom man ka. Ay yaon. Patay sudan dong. Ay mo agran ka magtusok kag asin. Ay mo magtusok kag asin og kini magolgol. saman. Saman. Dili. Pilihan ka nako. Unsa man dong? Dali, tingog. Lantaw ko kisa. Uy, dong. Dali, pagpangutan na. Uy, basta ha ako, di ko hinabot ha. Manghinaw na yung mga ate, kita lang duha kay kita magulgol ani. Dong, dali pa. Dong, ano ni? Kanang, kabalo ka kita ni manok. Oh. Kunya. Hindi ka magtabi-tabi kaya kita ginduha ni. Ikaw may hawi, ikaw may gulgol, ibang kulo mo gulgol. Oh, gulgol ay. Ay, may naman iguro ko, hindi ka matugan. Dili dong ikay gulgul dong. Dali. Ari, Dili pa pa yan. dili ka magsaba-saba ihaw tag manok kay makuanan ta. Ato pa, iuna to ni video nga nag-ihaw ka. Ha? Ikaw ra anak dai. Ah, wait, magpatabang buki ni day. Uy, Kani. ay magpriso kita duha. Patali na pa. Dali do utang pagkakaon na ni. Tanan dili mo tingog ang manok ha. Siguro murag anaong kunaong. Kanang di tingog. Dili. Ay kuha na mga lamas dano. Kuha na. Ngani oh, pagto. Tay si Cookie ray payawa na dito sa tapay. Manag siya. Bahala dia. Sama. Dali. Hoy, Kuto bagi kang bahog. Ang bahog ani mo niya, di gyud masayon ha, bantay na kana ko. nilata dun oh. Nay, ito na day. Nay sayote. Sa pa. Nay ko ano kanang luya. Ay sibat dahon, atsal, kamatis. Napagisangi og tanglan. Napati sangi itanggal kumpleto karon. Kaya ano, kumpleto mga papel dito niya bari luto ubos. Padala sumon dali. Dili oy okay ra na mapriso kasi
Okay, dehat din lang po ni mo kuan. Ang ato kabalo. To sige na to. Dali dong. Ay jari yaw nito dai jari mo kuanan papel. Ha? Ari hara ngalan. Ang sumot. Uy, Ako may tikatong balon niya. sige dong, ikaw ihaw anak dong. Dong, sige na. Ano man? Okay? Hindi na yung piso na. Na, di ba mo yas ko gani, gigusto na pa ko ni. Dali dong. Asa dili lagi ka mo tig-ik kay ang tig-ik gani ka. Pilay gani mong tulato. Ha? Kuya tulungan na. Ha? Ano man? Kuya na. Ito singilan. Ah, di wa may kita ra may nakabalo na unsa na. Kita man nakabalo kita mang. Ihaw, sila pa ihawa na day. Gani gidong dali. Oh. Ay, kung sa'yo na yun. Ano man? Ay, sus. Dali dong. Kutilod ato ko ato. Kuno kami kutilod kay hait. Sa may sudan na to panyod to. Kana ka magtusok kay asin. Ah. Nay suka diha. Tawaran ti kay mong tungol ko tudaan. Na ganahan ka ana. Kani kay lami kayo na ang manok kay tihat ang dili yun. Dali. Eh, ganito niya ulit. Sige na, unsa man? Cookie lang pa iwanan na day. Hawa na diya day. Ay, wala ka na. Di ko madalas tabay. Di ko ba? Ah, Pagdali. dili gani makitaan kay dalas sa tabay. Pagdali ka tabay nimo. Sali ka eh. Sali ka na eh, bahala. Ano man? Sali ka. Wala may nakakita ba? Wala nakakita. Wala pa si Juan diha oh. Kita naman bro. Pagdali ba? Bakit dito sa pitaw gitar. Ipalugdo day pagdali ba? Tugtuan pa tong Juan. Ikaw ra ihaw anak dito ha. Di ko pa sali. Ay. Sa man eh. Sa ato pa, dili na kamo tahawid karon og usay sugo nako. Bahala, di ko mo iwan manukot eh. Ngano man? Nga ako may nagsugo, di ka mahaglok nako. Piso, lang pa natin. Kapan duang inday. Akin sa man, ikaw mo gunit si ikaw gulgul si inday gunit sa man. Hindi may gulgul kay sanay nga piso. Hingga ati ra. Ikaw may gulgul. Dili ko na day pas ana padala na ato nas tabay pagdali. Tabay na ihaw kay ulay. Di ko pa sali. Wala. Pagdali ba? Di ko pa sali ka na. Dali kay magkukuan na yun kaya. Kuha kay gusunod si inday. Ano ko pagdali? Oh, biduhan ti ka nga ikaw may nag-iyaw na. Hoy, dong. Biduhan ti ka ikaw nag-iyaw na. Ha? Darong ba? Ay di ka tawag niya kay serious ito ah. Gi. Unsa na oras? Alas 12 na day? Dosi na. Alas 12 na. Uy, Madali. pagdala kutsilyo. Uy, makabuhi na. Kabuhi na. Basta ha, og may mangutan ng mga tao, kanang moingon lang kamay nga kanang ikaw si Cookie nag-ihaw ha. Wait. Maduki ko. Pabriso. Kaya to, gintaan siya kinawat ng tao. Kaya ginawa. Oh, anak gitu. Unsa ni? Kana sulod nga alam siya, kana sulod ni sa kana sulod sa kana balde. Cookie. Pagdali ba? Ito na ta. Mabuang mo. Mardot kita. Lima ko na siyang hilabuti. Ay, isa pasali ka. Uy. Lugaray na Cookie. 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 Ali, Pagdali. gutom na kay ko ay. Bogan ni. Sudan. Ako pa sali ka natin. Ako pa masanda na. Sa Ako sali ka na eh. ingon lang gud po nimo nga nakita ra nimo ni sulod dari imong gihaw. Ano man? Sali ka. Pagdali ba tingin kun kuan na. Ikaw may pala. Kita mo lima na kita ni. Yan kabalo. Sali ka na eh. Sinila na na. Eksaba ha. Basta ilang di saba ha. Muli tabangi ko Nya dili. di lang ka matabang. Mapiso ka ite. Wala ka black ka ite. So karon mga kapobre kay di man jud mo tabang si Cookie namo kay abi man yag nangawat mig manok sa silingan so kami lang sa niinday. So, syempre kompletohon na to naglamas atong tinibuok manok karon mga kapobre kay lami unsa kaning bisayang manok labi na pangsabong. Salamat kaayo kay nami grasya karon adlaw. Syempre butangan jud na to naglamas nga pertin daghana sibuyas dahon, sangig na siya mga kapobre. Paborito na to ng lamas diri sa bukid. Kuha na din tag kaldero, ato din ang asinan para musuhop gyud maayo sa iyang unod ang iyang kalami mga kapobre, among saging hilaw pa. So pag uklab na to mga pila ka minutes mga kapobre, lata ng atong manok. Ato din na nang ibalhin diri sa tong kalaha kay syempre namo tay pakanon karon.
Tanaw na itong unsay reaction ni Cookie mga kapobre nga naluto na ang manok, lami kay pagkaluto, ug mukaon pa bagid siya kay iyang muna kay kinawat man gid, di man gid siya mo apil na mo kanangawat niya og manok. O nya nga anak kalami, kompleto og lamas nya lata kayo napigisaw-sawan nga suka, aslom ug halang. Naa pagibugas nga mais. Na. Bugas Dong, nga dali, mais dong, ba? kami niyo na Tanaon nga mais mga kapobre. O karon naghuwat namin Cookie mga kapobre. Tanawa inyo iyang reaction ini. Kakita niya ani nga lami man jud kay pag nito po ng paana, lata Jen, kayo. alig Jen. Nana siya, padulong na mga kapobre. Mais nga kanon plus tinibuok bisayang manok. Mga unta. Dong! Ali. Tari ano to ka? Wala, na music ya. Kinsa man mo unag. Oh, ngisi mo. Ikaw unag kuha. Ha? Ano man? Paya sa kuha. Nisip ka unta uno day. Dali ba ikaw nagkuha? Kidali. Dali. Oh, ala da grabe na kuas pa. O lata pagi kayo. Ano yung Cookie? Koy. Ha? Sige na, pagdali. Sana ka bukang kalon ay. Ay, sara daw yan. Hiray. Nag-video ko ha? Ay! Ano man? Ha? Video ka? Okay, si Cookie may mukhaon. Pagdali, dong. Bukang kalon ay. Ano man? Pagdali, dong. Kuha niyo, ka na, sige. Plato ni mo. Okay. Ikaibot. Okay. Mag-ul, mangka. Video sa takay. Iwan kami. O, Kuya Roger. Marang si Cookie. Pagdali ba? Pagdali ba? Ha? Madlock, man ka nga duha, mamong inday, pagdali ba? Ah, inside din. Paya na kuha ay. Ha? Papayas na. Ah, kapayas. Oh. Huwag mo na kutsara. Sure, ay, diri, pagkuha, diri dong. Papaya na kuha ay. Ha? Papayas na. Ano man, ngano kapayas raman imo ha? Papayas na kuha. Kay? Ay dong, prank raman to dong. Ipalit man na nung tigigi. Sa mga, o dira, pagkuha na. Sa mga. Perti gini yung kabalak ang napriso. Ah, sige. Awa na kuya. Klaro kayan. Klaro kayong gibot. Ikaw kaya paya. Oh, dara na, bita dong, dara oh. Uy. Ito na dong. O ba, kuha ni ba? Paa ba? Katong paa. Pagdali. Paa lagi na, mahadlok mangka. Adlok man ka. Kita naman na patawag. Kita naman sabaw. Ah. Kuha ba, kuha. Ah. Pero Roger, kamailan na. Ano? Dako ka. Alin natin, ngaon na tao. Ngaon tama ka pobre. Ano mas? Sige, tawag ka niya. Ha? Ay, ang sumon. O, kinsa, ang nagulgul sa manok, kinsa man day? Inday. Ah, si Inday, si Cookie day. Cookie. Ah, ala, ikaw di kagulgul dong. Ah, di, ayaw lagi.